Ito ako ni Rico. Yan na mo. Hep. Ibalik sa wala kundi sa ko. Hooray, hep. Ready. Final. Final na, final. Wala, out na. Kamatay. Kapil lang bro. Hooray! Sunod na yung panyahin. Hooray! Anak mo video. Padlaming. Hooray! Hooray! Gadungan. Gagadungan. Sunod ka na. Napayarap na. Ate, mamali mo. Hooray! Balion to kay pare ano, balion. Ang hore ari subos, ang hepe batos babaw. Bali. Oh, bali.